Leviticus chapter 19. Dili? Dili ko man ako magwali gikan sa Leviticus. Karong gabi, Leviticus man. Leviticus 19 verse 18. This verse is one of the most important commandments in the entire Bible. Tanan manindog, pwede manindog. Kini nga verse uban sa pinaka-importante nga kasuguan sa Biblia. Leviticus chapter 19 verse 18. "Thou shalt not avenge, nor bear any grudge against the children of thy people, but thou shalt love thy neighbor as thyself. I am the Lord." Dili ka, there's a typo in the Visayan here. "Dili ka manimalos ni magdala og bisan unsa nga pagdumot batok sa mga anak sa imong katawhan, apan ikaw mohigugma sa imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo." I said this is one of the most important commandments in the Bible, but how important is it? Unsang pagka-importante niini nga verse? Turn to Matthew chapter 22, verse 36. Sa Matthew chapter 22, si Jesus nag-ingon nga kini ang ikaduha. Ikaduha nga kasuguan, the second most important. How do you say "second most important"? Ikaduha nga importante? Ikaduha sa pinaka-importante nga kasuguan sa tibuok Biblia. Jesus said that. Matthew chapter 22, verse 36. Matthew 22, verse 36. Kung naa na, say amen. Amen. "Master, which is the great commandment in the law?" Jesus said unto him, "Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy mind. This is the first and great commandment. And the second is like unto it: Thou shalt love thy neighbor as thyself. On these two commandments hang all the law and the prophets." Bisaya. "Magtutudlo, unsang dakong sugo diha sa balaod?" Si Jesus miingon ngadto kaniya, "Ikaw maghigugma sa Ginoo nga imong Dios uban sa tibok nimong kasing-kasing, uban ug uban sa tibok nimong kalag, ug uban sa tibok nimong hunuhuna. Kini mao ang una ug dakong sugo. O ang ikaduha sama niini: ikaw maghigugma sa imong silingan sama sa imong kaugalingon. Diha niining duha ka sugo nag-agad ang tanang balaod ug mga propeta." Kinsa nakasabot sa pulong "agad"? Pipila. Sa English, "hang." Sa Bisaya, "agad." The Bisaya says "agad" means hinge, meaning, so, it's the idea of ang tibuok balaod. Beth, if I have to talk to you, I will move you. Is that clear? We're not going to talk through the sermon. So if it hangs or hinges on it, it means ang tanan laing kasuguan depende nini niining duha kasuguan. Can I say that about "agad"? It means they're based on it, they depend on it. Hinge, it's the idea of a door swings on the hinge, so it's connected there. It depends on it. It's the kind of the idea there. Title of my message tonight is a little unusual. Measurements of Selfishness. Ang mga pagsuko, pagsukod, sorry, sa kadalo. Does that make sense in Bisaya? Ang mga pagsukod sa kadalo. Measurements of selfishness. Let's put the rubber bands away some. All right, everybody needs to settle in. Now look at me. My two kids, I will move you in a heartbeat. The other kids, kung mo magtabi-tabi, I won't move you in a heartbeat, but I will move you. So, ayaw magtabi-tabi. All right? Mga batanon, tanaw ko. Mga batanon, tanaw ko. Ayaw magtabi-tabi karon. Sige? Ang pasensya ni Pastor Mike, mubo gyud karong gabi. All right? Don't test me. Hi, mag-ampo na ta. Oh, ang makalingkod. Holy Father, would you bless the message tonight? Would you fill me with your Spirit as I preach? Would you help work in our hearts? Would you help everyone to listen carefully, from the adults down to the children? Everyone needs this truth. Holy Spirit of God, fill me, I pray. Use me, God. I need your help. Bless the message. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko maglingkod. Pipila ka semana nilabay, nakakita ko sa Facebook post. Actually, gi-share sa membro diri sa among simbahan. Kini ang post gi-share kaniya. Here's what it said. "In a world full of choices, choose yourself." Diya sa usa ka kalibutan sa napuno sa mga pilian. We say pili-a, pili-a ang imong kaugalingon. Kana ang philosophy ni ining kalibutan. Pero kana dili ang philosophy sa pulong sa Dios. Kini nga kalibutan musulti nato, kinahanglan ka mahigugma sa imong kaugalingon. You need to love yourself. How many of you heard that one? Nakadungog niya na? Nakikita sa Facebook, nakadungog sa lain-laing lugar. They say things like this. Dili ka makahigugma sa uban. Can I use "maka" with "higugma"? Dili ka makahigugma sa uban hangtod makakat-on ka na mahigugma sa imong kaugalingon. You ever heard that nonsense? You can't love other people until you learn to love yourself. You see girls walking down the street, and their shirt, it says, "Love yourself." Well, higugma ang imong kaugalingon. Kana, mao ang kaalam ni ining kalibutana. Pero kung ako mo abri sa akong Biblia, o mobasa ko sa pulong sa Biblia, mokita ko sa sugo, "Love thy neighbor as thyself." Higugma ang imong silingan, it doesn't mean ang tao nga nagpuyo tapat sa imong balay. It means bisan kinsa nga duol nimo. So ang tanan tao diri sa atong simbahan, sila ang imong silingan. Remember the story of the what was the story? Jesus, well, Jesus quoted that verse. Might be in the verse we read earlier. Where, no, it's in Luke. It's in Luke. Where Jesus said, "The greatest commandment is love the Lord thy God with all thine heart and your neighbor. And the second command is love thy neighbor as thyself." And the man said, "And who is my neighbor? Kinsa ang akong silingan?" What did he mean? He was saying, "Okay, so kinahanglan ko mahigugma sa akong silingan. All right, tell me exactly who my neighbor is, because I only want to love who I have to." And Jesus told the story of the Good Samaritan and asked, "And who was neighbor unto him?" Do you know what he was saying? Sayo pang imong pangutana. Dili dapat mangutana, "Kinsa ang akong silingan?" You should be asking, "Who can I be a neighbor to? Who can I help?" Sayo pang hunahuna. But this world says, "Love yourself." God says, "Love others." And how does God want us to love others? Unsang paagi nga ang Diyos ganahan kita mahigugma sa uban? The answer is in the verse. As yourself. As yourself. What was that? Let me see how that's written in the sign. Hold on. Ikaw maghigugma sa imong silingan sama sa imong kaugalingon. But what does that mean? God says, watch, watch now. God says, love other people just like you love yourself. Higugma ang uban sama nga ikaw nahigugma na sa imong kaugalingon. Not na, nahigugma. I don't know how to say that. Love others like you love yourself. Love others in the same way as you love yourself. Love others as much as you love yourself. I want you to notice the premise of this statement. I had to explain the word "premise" to my staff earlier. Does anybody know the word "premise"? Not "promise," not "saad." Premise. What does "premise" mean? Premise. Pipila ta. Premise, well, not "premises," that's different. "Premises" is very different. Premise means something that I believe is true, and I base my statement on that belief. Ang akong sunod panultihon depende sa akong tinu what was that word you taught me, Jade? Duen, tinu, tu, tin, Tinuohan. I know that word, I just lost it. Tinuohan, akong tinuohan nga tinuod niini. So a premise means my statement, this statement I'm making, depends on a different truth, or at least something I believe is true. Nadawat nako nga tinuod. I want you to notice Jesus' premise in this statement. Or I guess God, the Old Testament, but either way. If God says, "Love your neighbor just like you love yourself," what does that mean? What does that tell us about ourselves? Kung ang Diyos nagsulon nato, kinahanglan ta mahigugma sa atong silingan, mahigugma sa uban sama nga kita nahigugma sa atong kaugalingon. Do you know what that tells you? Nahigugma ka sa imong kaugalingon. Di ba? That is the premise of the statement. You can't love other people. Listen very carefully. Kung dili ka mahigugma sa imong kaugalingon, dili ka pwede mahigugma sa uban sama na nahigugma sa imong kaugalingon. Di ba? So clearly, if God says, "Love your neighbor as yourself," that already assumes you do love yourself. Now, don't misunderstand me. Jesus is not teaching here you need to love yourself in order to love others. Dili kanang ang pagtulo sa kalibutan, pero dili kanang ang pagtulo ni Jesus. Wala siya nagtulo. Kinahanglan ka mahigugma sa imong kaugalingon aron pwede mahigugma sa uban. That is not what he's teaching. Here's what he's teaching. You already love yourself. Now go love somebody else. Nahigugma na ka sa imong kaugalingon. Now go and love others. Higugma ang iban, uban sama nga ikaw nahigugma sa imong kaugalingon. Ma'am Ruth, I'm going to need your help here in just a minute. So what is this verse teaching us? I'm going to give you two thoughts, and then I've got 4 points later. Number one, what is this verse teaching? Number one, we see that loving self is natural. But before you say, "Oh, that's good," may I remind you, you have a sinful nature. So naay daghang butang nga natural na magsasala. Nagwali ko didto sa jail. Nagwali ko batok sa ilimnon. Sulod sa jail, that's always fun. Nagwali ko batok. And naay mga tao didto sa jail, magdebate nako samtang nagwali ko. Di ba? Usahay, nainomdom ka? Si Julius, ang pinakamaot niya na. I'm just kidding. Pero na, eh, seryoso. When you got 30 guys there, 30 guys there, usahay sila mag, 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 gusto lang, maglalis nako. What was the name of the guy? Isentensyahan na siya na nasa Zamboanga. Droga ang iyang kaso. Nalimot ko siya ngalan. Ha? Kana! Si Val. Sige, sige, makiklalis na ko sa akong mga mensahe. Okay naman ko. Pero nagwali ko. And I was preaching about alcohol. And he said, But Pastor Mike, Pastor Mike." Unsa man? He said, "Ang tuba, natural kayo, diretso man." I said, "Marijuana's natural too. But it doesn't make it okay." Di ba? Ang engine oil, natural pod, mag-inom ka niya na. Ah, I didn't say that to him. I wish I'd thought of that. That's really good. Next time, next time. You understand, naay daghang butang nga natural kayo, nga sinful kayo pod. Loving self is natural. But the problem is our nature is sinful. You see, we have another word for loving self. Naa tay laing pulong para sa paghigugma sa imong kaugalingon. Do you know what it is? Selfish. Dalo. And there is not one Christian in this room who does not struggle with selfishness. Wala ra niusa kitang tanan naay kinaiya nga dalo naturally. Selfishness. We naturally love ourselves. Let me tell you something. You don't need a stupid, worldly psychiatrist or psychologist to teach you to love yourself. You do that when you're born. Ngano man ang bata maghilak? Tungod naluoy siya sa iyang mama nga walay katulog. Kana ba? No, ang bata maghilak tungod Kadalo siya. Gutom ko. Kapoy ko. Diba? Babies are naturally selfish. But we hope as they grow and mature, they become less selfish. Some people never do. As my dad used to say, "Growing older is not optional. Growing up is." Sabtan ninyo kana? Growing older means mag mahimong tigulang. Kana dili option. Mahitabo gyud. Growing up, kana ang expression nagpasabot mahamtong. Dili ang tanang tao mahamtong. But I'm saying today, you don't need, di ka kinahanglan og magtutulong or a doctor or a psychiatrist. "Oh, love yourself." You already do that automatically. Nahigugma jud ka sa imong kaugalingon. Self-love is natural. Selfishness, ang kadalo, natural gyud. What is selfishness? Very simple. You ready? Here's selfishness. Loving yourself more than you love others. That's really good. Let's put that on the board, Ma'am Maria. That's really good. Unsang pasabot sa kadalo? Ang paghigugma sa imong kaugalingon, labaw sa uban. That's fair, isn't it? Dili ba kana ang mayong definition sa selfishness? Basin dili ka gikan sa dictionary, pero sakto gyud. Loving myself, loving yourself more than you love others. Making decisions based on how it will benefit me instead of on how it will benefit others. Paghimo sa mga decision gibase sa benepisyo para nako imbis sa benepisyo sa uban. Selfishness, kadalo. And everyone, listen to me, selfishness, self-love, it is natural. But some people say, "Oh, no, Pastor Mike, I hate myself." Have you ever met somebody who said that? Let me tell you a secret. They are lying. No one truly hates themselves. And I can prove it. Naay daghang tao, "Oh, nagdumot ko sa akong kaugalingon." No, they don't. No, they don't. I have a verse for them. Turn with me to Ephesians chapter 5, verse 29. Before I prove it to you practically, I'll prove it to you biblically. Everyone loves themselves. Everybody. Ephesians chapter 5, verse 29. Ephesians chapter 5, verse 29. If you'll listen to me tonight, I'll help you. Kung kamo maminaw, dili ma maggahit sa imong kasing-kasing, ako makatabang kanimo karong gabi. Ephesians chapter 5, 29. Kung naa na, say amen. Amen. For no man ever yet hated his own flesh, but nourisheth it, I'm sorry, nourisheth and cherisheth it, even as the Lord the church. Kay wala pa'y tao nga nagdumo sa iyang kaugalingon nga unod. Apan naga amoma. Kinsa nagsabot amoma? Naga amoma, is that like a mother taking care of its the baby? Naga amoma o nagapangga niini bisan sa samang paagi nga ang Ginoo ngadto sa iglesia. I have a question for those people who say, "I hate myself." I have a question. If you hate yourself so much, why do you feed yourself? Kung nagdumo ka sa imong kaugalingon. Now, I've known some very hateful people. Naa koy mga kaila, nagdumo sa uban. And I've noticed something. They don't give them snacks. Dili sila mohatag og snacks sa mga sa ilang kaaway nga gidumtan nila. Tinuod ba? If you hate somebody, you don't give them snacks. I have an even more important question. If you hate yourself, why do you give yourself your favorite food? Huh? Because nobody hates themselves. They love themselves. They hate a certain detail that they can't change about their life. And the reason they hate it is because they love themselves. I heard about one woman. She said, she went up to the preacher. He preached like I'm preaching right now. And she said, "That's not true. I do hate myself." And he said, "Really? Why do you hate yourself?" She said, "Because I'm so ugly." And he said, "Now wait a minute. If you hated your neighbor, It would make you happy if she was ugly. Tinuod ba? Kung nagdumo ka sa imong silingan, malipay ka kung maot siya. Because you hate her. He said, "You don't hate yourself. You love yourself, and you're angry that you think you're ugly. You feel like God should have given me a prettier face. You don't hate yourself. You love yourself. You're selfish." Everybody loves themselves, and self-love is natural. Ang gugma sa kaugalingon, natural kaayo. It is our natural sinful condition. We automatically love ourselves. Diretso automatic gikan, what's the word? Tagwang, tagwangkon, tagwangkan. Gikan sa tagwangkan ay gugma sa ta sa atong kaugalingon. It's called selfishness. Self-love. Number one, we see that loving self is natural. Number two, from this passage, God says, Jesus says, "Love your neighbor as yourself." What do we learn? We see that truly loving others is not natural. Ang tinuod gugma sa uban, dili natural. In fact, I think I could make a biblical argument that it is supernatural, but we're just going to keep it as not natural. Truly, ang tinuod paghigugma sa uban, dili natural. Dili iya sa atong kinaiya. It doesn't come from our flesh. It has to come from God. Listen now. Love your neighbor as yourself. Meaning, it's natural. You already love yourself. Nahigugma na ka sa imong kaugalingon. Love your neighbor as yourself. That's a command. Sugo. Kung natural kaayo nga mahigugma sa uban, ngano man ang Diyos mosugo? If we automatically do it, why would God command it? Ang Diyos nagsugo nga kita mahigugma sa uban tungod dili natural. It goes against our selfish nature. Nakibatok sa atong madalo, madalo nga kinaiya. Sakto na? Madalo or dalo ra? Dalo nga kinaiya. Tonight I want to ask a really, really simple question. Are you ready? Just put on your seatbelts tonight. Tonight's message is going to sting. I don't think I'm going to yell a lot, but it's going to sting. Because we're all selfish. Kitang tanan dalo. Di ko. So you're selfish and proud. Good job. Dalo og garboso. Nindot kaayo. Naku, pangutana. You ready? Do you love others as much as you love yourself? Pastor! Nahigugma ba ka sa uban sama nga nahigugma ka sa imong kaugalingon? Ma'am Ruth, can you come up here and erase that for me? I want you to put two words on the board. We could ask the question this way. Are you selfish or selfless? Something yung pulong selfless, meaning dili ka maghuna-huna kabahin sa imong kaugalingon. Selfless. Selfless is the opposite of selfish. So I want you to put on the board at the top, Mom Ruth, selfish, then a dash, selfless. Are you selfish or selfless? Let's go back to our text verse in Leviticus chapter 19 and verse 18. Leviticus chapter 19. Maglantaw ta sa atong text verse pag-usab. Selfish or selfless. Na, wa ko kabalo sa mayong pulong sa Bisaya para sa selfless, pero makagamit ko sa phrase. Selfish, dalo, magkinabuhi alang sa imong kaugalingon. Selfless, magkinabuhi alang sa uban. It's really that simple. Are you selfish or selfless? Leviticus chapter 19, verse 18. Kung naa na, say amen. Thou shalt not avenge, nor bear any grudge against the children of thy people, But thou shalt love thy neighbor as thyself. I am the Lord. Dili ka manimalos, ni magdala og bisan unsa nga pagdumot, we could say kapungot here, same idea, batok sa mga anak sa imong katawhan. Apan ikaw mohigugma sa imong silingan, ingon sa imong kaugalingon, ako mao ang Ginoo. Look at your best. Did you notice what God put in the verse here? Revenge and grudges. Makasulti pa ko kaninyo sa rason ng mga Kristohano nga magganahan manimalo sa uban. I can tell you why so many Christians seek revenge in their relationships: because they love themselves more than anybody else. Tungod sila naigugma sa ilang kaugalingon labaw sa tanan. That's why we seek revenge. Listen to me now. Kung maning, not mani, mangita, we say in English, maningkamot ka, manimalos, can I say that? Nga naman ang mga Kristohanong maningkamot nga manimalos sa uban. Ako mosulti nimo, tungod naigugma ta sa atong kaugalingon labaw sa tanan. That's why. We're selfish. I can tell you why so many Christians hold grudges. Watch now. Maghawid sa kapungot, maghawid sa kasuko, mga adlaw, mga simana, mga bulan, o usahay mga tuig. Ako mosulti niyo sa rason. Tungod sila nahigugma sa ilang kaugalingon labaw sa tanan. Dalo. Me, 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 me. That's their theme verse, their theme song. That's their motto in life. Let me tell you why so many Christians have so many relationship problems. Christian, Kristohano nga mga pamilya na dakong problema sa relasyon. Ako mosulti nimo sa rason. Naigugma sila sa ilang kaugalingon uban labaw sa tanan. Fighting in marriage is because I love myself more than I love my wife. Are you listening? Ang pakiglalis diha sa relasyon, magpakita ra nga mas dako akong gugma para sa akong kaugalingon kaysa akong gugma para kaniya. By the way, that was just an illustration. I love Mom Ruth. Okay to me. We haven't had an argument in like 15 minutes, I'm sure. Sigurado, walang nakiglalis 15 minutes na. Now you listen to your pastor right now. Now is not the time. Now is not the time for you to be thinking, "I hope they're listening over there." Why don't you listen? Naglaon siya, naminaw karon. Why don't you? The reason, listen, if you're thinking that, you're being selfish. Self-love. Nga naman na pakiglalis diya sa panimalay. Tungod mas dako ang gugma para sa akong kaugalingon kaysa akong gugma sa akong pamilya. Self-love. Selfishness. So I'm asking tonight, are you selfish or selfless? Let's just be honest. Kitang tanan na diri usahay. Except for Mom Ruth. Di jud. Na siya dito kanunay. Just kidding. Do you truly love others or do you really just love yourself? Naigugma ba? Naigugma ba ka? Sa pagkatinuod, naigugma ba ka sa uban or naigugma ka sa imong kaugalingon? You'll say, "Well, Pastor Mike, how do I know? Unsaon nako paghibalo kung ako mao ang dalo nga tao? How do I know?" I think, well, for one thing, I think most of us know. But it is a good question because many times we can be selfish and not even realize it. Hangtod ang pastor motindog mawali sa kalit lang na naigo ta, "Oh, ako man." Di ba? So how do you know if you're selfish? Unsa nimo paghibalo kung naa kay problema sa kadalo? That's a good question. Tonight, I'm going to give you four ways to measure selfishness in your own heart. Karong gabi ako mohatag nimo upat ka pagsugpod Sa kadalo diha sa imong kaugalingon kinabuhi, diha sa imong kaugalingon kasing-kasing. You know you can measure selfishness. Makasukod man ka. And in my opinion, it's pretty scientific. It's pretty accurate. Four ways to measure your own self. Don't measure your wife's selfishness. Don't measure your husband's selfishness. Measure yours. Kaya magsukod sa kadalo sa imong kinikanan or sa imong silingan or sa lain membro sa simbahan, pagsukod sa imong kaugalingon karong gabii. Four measures of selfishness. Are you ready? Just put on your bulletproof vest. Hang on, you're gonna be okay. All right? Walay tao mamatay. Ginhawat na lang. We're gonna be all right tonight, okay? I promise. The message will end in about 4 hours. Magpadayon ta sa kinabuhi. Ma'am Ruth, are you ready? Number one, four ways to measure your own selfishness. Upat ka paagi nga makasukod ka sa imong kaugalingon kadalo. Number one is anger. Kasuko. Anger is a great measurement of selfishness. Here's what I want, Mom. Wait, one more thing, Mom. Ruth. Dash, anger. What makes you angry? Unsa ang magpasuko kanimo? I had a very strange thought this afternoon I've never thought of before. And I think it's 100% true, but I'm going to use the word "almost" because I'm not 100%. Listen to this statement. Anger is almost always connected to love. And I only add "almost" because I haven't had time to think about it long enough to make sure I'm right. But I think it's always. My akong huna, always. I believe anger is always connected to love. Say, "Pastor Mike, what do you mean?" I'll show you. Kung ang laing tao magmaltrato kanimo, masuko ka. Nga naman, tungod na higugma ka sa imong kaugalingon. Anger is connected to love. Anger is a result of love. Are you listening? And what is self-love? Selfishness. How about this? If someone mistreats someone you love, you get angry because you love that person. You ever experience that? Tao magmaltrato sa gigugma nimo ug masuko ka para kaniya. Di ba? Now, that's not a selfish anger, but it's still connected to love. Di ba? How about this? Kung ako mo tindog diri, muwali ka bahin sa sala, ug maigo ka ug masuko, mopakita ka nga naigugma ka sa imong sala. Dili ganahan mo buhi sa imong sala. Anger is connected to love. I never thought of that till this afternoon, but every illustration I think of proves it again. Okay. Kung mawala or madamot ang imong phone, masuko ka tungod na igugma ka sa imong phone. Tinuod ba? Come on now. Kung masuko ka, tungod dili ka mokuha sa imong gusto, nga naman nasuko, tungod na igugma ka sa imong kaugalingon. "But I wanted that!" You love yourself. That's why we get angry. If somebody inconveniences you, makes your life more difficult, mas lisod imong kinabuhi tungod sa buhat sa uban, masuko ka tungod na igugma ka sa imong kaugalingon. Panaglitan ang tao mag-una nimo diha sa linya. Doesn't that irritate you? Come on now, come on, be honest. How many of that irritates you? Bam! And naglinya ka dali, luya na ka. Di ba? But why does it make you angry? Why does it make us angry? Because it irritates me too. Because we love ourselves and our own schedules and our own plans. Anger is always connected to love. If you can think of something where anger is not connected to love, I'd be curious to hear it. I can't think of anything. Sometimes, kamo nakakita, si Pastor Mike nasuko gyud sa mga doctor nga nagmaltrato sa mga membro diri. Y'all remember that? Pastor Mike gets very angry at selfish doctors. Why is that? Tungod sila nagsakit or nagmaltrato nga tao nga gihigugma nako. Remember Brother JD? Your anger, listen, is a great measurement of who and what you love the most. Ang imong kasuko, ang nindot nga pagsukod sa imong kadalo. Kinsa gigugma nimo labaw sa tanan? Unsa gigugma nimo labaw sa tanan? So here's the test tonight. Here's the test. Michael and Paul, come here. Hurry, hurry, here. Okay, you, Paul, you stand right here. Michael, you stand right there. Let's see if I can make this illustration work. Okay, go a little further that way. Go a little further that way. Okay. Go out to the street, Michael. I'm just kidding. Okay? Now, Paul is going to represent self-love. Dalo. Michael's going to say cute call. Michael's going to represent loving others. Now I have a question. Just kind of think back the last 10 times you got angry. Okay? Think carefully. The last 10 times. And I know you can't remember every time, but just kind of try to think. The last 10 times. How many of those times were you angry for someone else? If the answer is 0, your selfishness is all the way over here. If the answer is 1, you're right here. You see how it measures your selfishness? This is selfish, this is unselfish. If the answer is 2, if the answer is 2 times, nasuko ka 10 times, duha ka buok ra para sa uban, ang tanan lain ta para sa imong kaugalingon, nakadiri sa measurement of selfishness. Let's just be honest. Can you think of any time recently you were angry for somebody else? Or were all of them for yourself? I told you this message is going to hurt. I don't even have to yell. Maigo ang tanan. All right, thanks, guys. Have a seat. Listen to me now. If you'll be honest with yourself tonight, this message will help you. But the problem is many times we're not honest. I think I'm somewhere right around here. Well, actually do the measurement then. Look at your anger. What makes you angry? When people displease and mistreat you? Or when other people are mistreated? Just be honest. When you don't get your way? Or when other people don't get their way? It's really quiet, Mom Ruth. I don't think I have any friends tonight at all. Walay higala sa tibok simbahan. Maybe we should have an invitation right now. Measurements of selfishness. Number 1, anger. Number 2, happiness. Mom Ruth? Happiness. What do you mean, Pastor Mike? Happiness. Happiness. What makes you happy? Now, I'm just going to warn you up front. Number 4 is the worst, so don't get mad yet. Save it to the end, all right? We'll get there in a little bit, all right? Oh, you need my bullpen? Happiness. We're talking about measuring your selfishness. So let me ask you a question. Are you ready? What makes you happy? Are you happy when good things happen to other people? Or are you only happy when good things happen to you? Malipay ba ka kung may butang mahitabo sa uban? Or malipay ra ka kung may butang mahitabo kanimo? Somebody finish this verse for me. Rejoice with them that do rejoice and weep with them that weep. Where is that? What chapter is that? Romans 12. Romans 12, verse 15. You remember that? Dahil kung nag-memorize niyan. Rejoice with them that do rejoice. Pagkalipay, uban kanila nga nagakalipay. Ug hilak uban kanila nga naghilak. Can I ask you a question tonight? Come on now. It's preaching time. Do you rejoice with others when blessings come into their lives, or do you become envious? Magkalipay ba ka sa uban kung mga blessing mo sa ilang kinabuhi, or masuyak ka? Happiness is a great measurement of selfishness. Ang dalot na tao, malipay ra kung naay maayong butang sa iyang kinabuhi. The selfless person, the unselfish person, malipay siya kung naay maayong butang diha sa kinabuhi sa uban. So, okay, let's apply this here. If a good friend of yours started a courting relationship, would you be happy for them, or would you ask, "Nga naman sila, dili, nga naman siya, dili ko"? Happiness is a measurement of selfishness. Kung ang laing tao sa simbahan ay bagong trabaho, bagong work, dakong sweldo, malipay ba ka para kaniya or masuya? Your happiness is a measurement of your selfishness. What I don't mean what do you pretend makes you happy. I mean, what really makes you happy? Ah, Michael, nakadugo ka pa sa blessings sa imong kinabuhi. Man, ang imong higala, nihatag nimo 5 million pesos, nalipay ko para nimo. Nadumo ko kaniya. Well, nga wala siya nag-share kanako. How we doing? Aman ka. Kanusa ka malipay? Kung ang lain ay blessing or kung ikaw ra? Nothing wrong with being happy when God blesses you. But are you truly happy when someone else is blessed? Truly happy. Oh, here we go. Here we go. Here we go. Kung ang laing team mo daog sa contest, malipay ba ka para nila? And everyone says, "Amen." No. I like competition. But let's make sure we remember why we're having a contest. Because no matter what team wins, Jesus wins, and that's why we have a contest. We have a problem, Mom Ruth? Why don't you go check? I think some of the children are dying in the nursery, so pray for them. I'm saying tonight, anger is a measurement of selfishness. Unsa magpasuko kanimo. Happiness is a measure of selfishness. Malipay gayud ba ka para sa mga panalangin sa uban? Measurements of selfishness. Number 3. Here comes Mom Ruth, running down the aisle, energetically, excited about serving the Lord. Number 3, conversation. What do you talk about? Dili ko madugay ni nga point. But what do you talk about? Let me tell you something. What you people talk about what they love. When I was in college, naglingkod ko dito sa telemarketing company, kauban nako dere. And they, listen, oh, what was the name? Golia Begley, Kevin Rosati, kinsa pa lain. I can't remember who else, but I'll tell you one thing. All they ever did was talk about their girlfriend. I mean, I knew their girlfriend's favorite food. I knew their girlfriend's favorite color. I don't even know Mom Ruth's favorite color. I forgot. Do you have a favorite color? Not really. That's the problem. You don't really have one. Pink. Kind of. Pink. Pink. Wala mo kabalo. You leave my wife alone. Wala mo ilabot. But you know, when you really love somebody, you talk about them. Diba? So who do you talk about the most? Listen to this verse. Turn there. Proverbs 20, verse 6. Proverbs chapter 20, verse 6. Proverbs chapter 20, verse 6. Kunana, say amen. We're almost to number 4. We're almost there. Proverbs chapter 20, verse 6. Most men will proclaim everyone his own goodness, but a faithful man who can find? Kadaghanan sa mga tao mupahayag ang matag usa sa iyang kaugalingon nga pagkamaayo. Apan ang usa ka matinumanon nga tao, kinsa ang makakaplag? Can I ask you a question now? This one doesn't really apply to everybody, but some of us it does. Do you find yourself trying to turn the conversation back to yourself? Kung ang tao mag-istorya kabahin sa uban, dayon magsulay ka, magbalik sa conversation kabahin sa imong kaugalingon. You ever known somebody who does that? Doesn't it irritate you? Selfishness. Selfishness. Measurements of selfishness. Anger, happiness, conversation. If you are constantly talking about yourself, you love yourself. Number 4. Are you ready? Measurements of selfishness. And this one's a new one. The last 20 years, this measurement has become available. All of these measurements have been around for eternity. Well, since the creation. Kini nadugay gyud. Kini bago pa. 20 years ra, basing 15 years ra. Measurements of selfishness. Social media. Are you ready? Don't cry. Question. How many selfies? Nowhere is our self-love more clearly displayed than on social media through our selfies. Listen to me now. Listen to me now. If you feel like you need to post 13 pictures of yourself every day, you might be self-focused. Has it ever occurred to you that the rest of the world on Facebook doesn't want to see 13 pictures of your face? I dare you. Go to your Facebook page, count your pictures for the last month, count the ones that are just you, ikaw ra isa, mag-selfie, and then the pictures that have other people in them. See which one is more. Why do we put pictures of ourselves? Because we love ourselves. Me, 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 me. Here's some more pictures of me, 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 me. This way, that way, this way. Frowny face, silly face. I'm serious. Go count your pictures. You'll be shocked. A lot of people, it's 10 to 1. Sa paniyo ka na? Para sa matag picture nga naay uban, naay 10 pictures, ikaw ra isa. What in the world? Does that not tell you something about yourself? Now don't worry. I don't look at Facebook much. I don't. I find it incredibly boring. I do. Because there's so many stinking selfies. Pastor Mike, you didn't like my selfie. It's because I don't like it. I would like Mom Ruth's. But she doesn't do it because I won't let her. I don't have a problem with you and your friends. But if it's, listen, if you need to change your profile picture every day, doesn't that tell you something? Just saying. Is it possible that we as Christians are ignoring the second most important commandment in the entire Bible? Love thy neighbor as thyself. How are we doing on the measurement? Aman ka diri. Maybe the reason we have so many relationship problems is because we love ourselves more than we love anybody else. Basin ang rason naa tay daghang problema sa relasyon kung nagugma ta sa atong kaugalingon labaw sa tanan. Maybe that's the reason we're not happy. Let me tell you, the most unhappy person in the world, a self-centered Christian. Maybe the reason we get our feelings hurt so easily is because we love ourselves too much. Basin ang rason, dali ta masakit tungod sobra ang atong gugma sa atong kaugalingon. He didn't smile at me. Why didn't she like my post? Maybe that's the reason kita maghawid sa kapungot sa uban. Tungod sobra ang atong gugma sa atong kaugalingon, kulang atong gugma sa uban. Selfishness. Self-love. Kung naigo ka sa mensahe karong gabii, basin dapat ka mo diri sa atubang pangayo sa Ginoo, "Ginoo, palihog hatagi ko og gugma sa uban. Help me to love others. Help me to focus on others. Live for others. God, give me true love." When every head bowed, every eye closed.